Merry gyud ang Christmas sa mga lolo og lola o mga senior citizens sa lungsod sa Minglanilla. Sugod niadtong Sabado, gisugdan na ang pagpanghatag sa 4,000 pesos nga financial assistance nga gikan sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla. Giapud-apud kini sa may covered court sa matag barangay. Ang lungsod sa Minglanilla adunay kapin sa 11,000 ka mga registered senior citizens.